Pagampo alang sa mga magtutudlo, tinubdan sa tanang kaalam ug labing makinaadmanon sa tanan. Tanawa ang among mga magtutudlo inubanan sa gugma. Ihatag kanila ang tinguha nga moalima sa among panghuna-huna ug sa dili pagtalikod kanamong mga nabiyaan. Panalangini ang ilang pagbati aron sila magmaya sa among kalampusan ug mudasig kanunay kanamo panahon sa among kapakyasan. Ihatag kanila ang taas nga pasensya tungod kay dili sayon ang dalan sa kahibaw. Padilaaba ang ilang kadasig kay kini ang magtukmod kanamo sa gugma sa pagkat-on. Tabangi sila nga makakita sa katakos sa matag tinun-an. Ang ilang pagsalig sa amua makahatag namo kadasig nga labaw pa sa grado nga among makuha. Isilsil sa tag-sa nila ang panaad nga padayong magkat-on. Nagpakita kini nga di angayang kahadlukan ang bag-ong kahibaw ug kasinatian. Dasigi sila nga maglantaw sa kaugmaon kay sila makaimpluwensya sa kadako sa among kaugalingong pangandoy. Panalangini ang among mga magtutudlo nga nag-una kanamo tungod kay ang ilang kahago among napahimuslan hangtod karon. Ang kahayag sa imong panag-ingnan mudan ang unta sa tanang magtutudlo. Aron mo lambo pinaagi sa ilang mga pulong nga maghigugma uban sa ilang panghuna-huna nga mopaambit ni ini uban ang tim-us nilang gugma. Amen.